Proverbs chapter 2 this morning, sa inyong Bible, sa inyong mga Biblia. Proverbs chapter 2 and verse number 12. Proverbs chapter 2 and verse number 12. Proverbs chapter 2 and verse number 12. Basta na to nga to sa verse 14. Kung nasa, amen? Tanamanindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Proverbs chapter 2, verse 12, 13, and 14. English una. To deliver thee from the way of the evil man, from the man that speaketh froward things, who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. What's interesting in this verse, naitaw diri gitawag ang daotang nga tao. But then it says, who leave the paths of uprightness. Nay panahon na siya dito sa dalan sa pagkamatarong, dayon siya nagbiya niya nga dalan para sa paglakaw diya sa kangi-ngi. Verse 14. Let's do verse 13 again. Who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness, who rejoice to do evil and delight in the frowardness of the wicked. Bisaya, aron mo palingkawas kanimo gikan sa dalan sa daotang nga tawo, gikan sa tawo nga nagasulti og masukihon nga mga butang. Kinsa nagbiya sa mga agyanan sa pagkamatarong, aron mo lakaw diha sa mga dalan sa kangitngi. Kinsa nagkalipay sa paghimo og dautan og nahimuot diha sa pagkamasukihon sa mga dautan. So my message comes from verse 13, to walk in the ways of darkness. Aron mo lakaw diha sa mga dalan sa kangitngi. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the very simple truth this morning. God, would you give me a clear mind? You know I'm weary. And Lord, I pray to be with my thoughts. Help me, guide me, Lord. Help me to give our people what they need. I pray to be with Brother J.D. and Mom Emeritus and the junior church as they love our children and serve our kids. Lord, I pray, God, you bless them. Please, God, meet with us this morning. Thank you, Lord, for what you're doing at Truth Baptist Church. We love you, Lord. Bless us, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ko mo maglingkod. Proverbs chapter 2, verse 13. Morag, kini nga bersikulo usa sa pinakalooy sa tibok Biblia. Paminaw nining pulonga. Kinsa, mga pulonga, I guess. Kinsa, nagbiya sa mga agyanan sa pagkamatarong, aron mulakaw diha sa mga dalan sa kangitngi. The Bible says in 1 Corinthians chapter 10, I think it's verse 12, let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. Magsulay kung mag-translate, kaya wala po ko nagbutang sa notes. I don't know exactly. I'm gonna guess. Tugoti siya nga naghuno-huna nga nagabarog siya. What's take heed? I lost that word. Maknon. Who said that? Was that you, Brother Nestor? Pagmatnon or magmatnon kay basin siya mahulog. Kasin siya murag sa Biblia mapukan. The Bible is very clear. Bisan ang tao naluwas na, nagalagad sa Ginoo, nagsunod sa kabubuton sa Dios, mahimo man nga siya mobiya sa Ginoo, mobiya sa dalan sa pagkamatarong o mulakaw diha sa dalan sa kangitngit. Usahay kung mahimong mag-start ta mutubo, mahimong ta mas lig-on sa atong pagtuo, mag-start ta magbati nga okay na ko. Wala na ay peligro para na ako. Wala na ay chance nga ako mubalik sa mga dalan sa kangitngit. You will never reach a point in your life where you are safe from sin. Dali gayud ka moabot sa panahon sa imong kinabuhi nga wala na'y peligro nga ikaw mo balik sa dalan sa kangitngit.
Mahimo man nga ang uskat tao nga naluwas nang nagasunod sa Ginoo, nga nakasinati na sa kalipay sa paglakaw diha sa dalan sa pagkamatarong. Mahimo man nga siya mobiya sa agyanan sa pagkamatarong aron mulakaw diha sa mga dalan sa kangitngi. We say in English, it could happen to you. There are no exemptions. Sa niyo exemption? Oh, kini way labo kanimo. No, kitang tanan na sa peligro. Tungod na atong kasing-kasing dali mabugnaw, dali mo biya sa Ginoo. What is the song saying? Come thou fount of every blessing. I just lost it. I lost it. Huh? Prone to wander, Lord, I feel it. Prone to leave the God I love. Unsay pasabot? Ang akong kasing-kasing dali mo biya sa Ginoo nga gigugma nako. Dali mabugna ang atong kasing-kasing. Pero nay daghang tao, kita nakakita sa illustrations diri sa atong church. Naluwas na sila, nagsulod sa church, nagatubo na, nagsunod sa Ginoo, dayon ang panahon sa pagtintal or kalisod mo abot o magundang sila mo balik sa ilang daang kinabuhi. Mobiya sila sa dalan sa pagkamataron aron mulakaw diha sa dalan sa kangitngi. Si Peter nagastorya kabayan ini nga klase sa tao diha sa iyang sulat nato sa mga tao naluwas sa iyang panahon. Turn to 2 Peter chapter 2 verse 20. 2 Peter chapter 2 and verse 20. Basta na to Luka verses. 2 Peter chapter 2 and verse 20. 2 Peter chapter 2 and verse 20. Kung nasa amen? English una, duha. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. For it had been better for them not to have known the way of righteousness than after they have known it to turn from the holy commandment delivered unto them. But it has happened unto them according to the true proverb, the dog is turned to his own vomit again, and the sow that was washed to her wallowing in the mire. Meaning she has returned, nibalik siya, to her wallowing in the mire. Masaya. Kay kung human sila nakaikya sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa Ginoo manluluwas nga si Jesus Kristo. Sila nagapos pag-usab, kung sila nagapos pag-usab dinhi niini og nabuntog ang ulahin kahimtang nila mas dautan. The word dautan doesn't mean sinful, it means madaot, maot man. Grabe kayo ang ilang kahimtang. Mas dautan pa kaysa sinugdanan. Kay mas maayo pa unta alang kanila nga wala nahibalo sa dalan sa pagkamatarong, kay sa human nga sila nakahibalo niini sa pagsimang gikan sa balaang sugo nga gitugyan ngadto kanila. Apan kini nahitabo ngadto kanila sumala sa tinuod nga panultihon ang iro mibalik ngadto sa iyang kaugalingon nga sinuka ug ang anay nga nahugasan na ngadto sa iyang paglunang diya sa lapo. Kita nakasabot sa pulong lunang. Sa English, wallow. So it's like maglangoy ka diya sa lapok. I already lost the word. What was the word? Nawala nan. Lunong. I lost it. Whatever, you all understand. Saptan ninyo. Okay naman. Now it's very important we understand something about these verses. So it's not the message, but because I read it, kinahanglan ko magpasabot niini. Kini wala nagtudlo nga kini nga mga backslider wala na naluwas. That is not what this is teaching. Kini wala nagastudyo kabayan sa kaluwasan. Kini nagtudlo nga ang pinaka-miserable nga tao sa kalibutan dili ang mga nawala, ang mga tao gyud naluwas, dili sila ang pinaka-miserable. Ang pinaka-miserable nga tao nining kalibutan na maong mga naluwas nga mubalik sa kahugawan nining kalibutana.
It's not saying they're not saved, because everything in there is talking about works. And we know, dali ta maluwas pinagi sa buha. Dali ta maluwas pinagi sa pagsunod sa sugo. What is he saying? Ang tao nga naluwas na, muikyas na sa kaugaon sa kalibutan, dayo mo balik na, dili gayud siya malipay dari sa lapok pag-usab. Kaya na siya'y bagong kinaiya. Bisa niyang unod, ganahan sa kadautan, iyang espiritu dili. Wala'y tao mas miserable kaysa backslider. Wala yun. Kung wala ka nagatuna ko, pwede ka mo lantaw sa kinabuhi sa mga backslider. Grabe kayo. Bisita lang sa ilang balay. Tanaw ng ilang mga relasyon. Ikaw mo kita sa kagubot. Grabe kayo ang kinabuhi nila. Walay kalipay. Sa una, nagsimba sila, nagkanta, nagsmile. Mubista sa ilang balay, kinanggi mong nakitaan. Diba? Miserable. So this is not talking about salvation. It's talking about the misery of going back to the world. And it fits perfect. Uyong gayut sa atong text verse. Who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Kinsa nagbiya sa mga agianan sa pagkamatarong aron mulakaw diha sa mga dalan sa kangi-ngi. This morning, dali ko muwali kabayan sa tao nga mag-backslide. Dali ka na ang point sa message karon. Ang message karon buntag, simple kaayo. Are you ready? Let me read that one more time in Visayan. Kinsa nagbiya sa mga agianan sa pagkamatarong aron mulakaw diya sa mga dalan sa kangit-ngit. Now listen to me very carefully this morning. This message will not be long. Dalit na madugay. I don't think. We'll see. Tanaw na to. Here we go. Sa dili pa ang tao makalakaw diha sa dalan sa kangit-ngit, una siyang mobiya sa dalan sa pagkamatarong. Allow me to illustrate. Very simple. I will make this clear in a minute. Don't worry, you will understand in a minute. Kung ako naglakaw, nini nga dalan dari, pero ganahan kong maglakaw sa dalan dito sa likod. Sa dali pa kong makalakaw sa dalan dito, una, kinala ko mo dalan ni ini nga. Mo biya, ni ini nga dalan. Diba? I can't walk on two paths at the same time. Dali ko makalakaw sa duwa ka dalan. So kung ganahan ko maglakaw diya sa dalan sa kangi-ngi, una, kinahanglan ko mubiya sa dalan sa pagkamatarong. Say, Pastor Mark, what do you mean? Let me put it this way. Sa dali pa ka musugod sa sala, una kang mohunong sa sakto. Mobiya ka sa agyanan sa pagkamatarong, dayon mulakaw ka diha sa dalan sa kangit-ngi. Karong buntag, anang kumutulog kaninyo sa duwa ka English nga pulong na makatabang na to makasabot nini ang kamatuoran. Ang unang pulong, murag kamong tanan makasabot, na ay pulong commit. Unsay pasabot sa pulong commit? Very simply, if we say he committed sin, what does that mean? It means buhat. It's something you do. There's the other kind of commit, like make a commitment, magsaad ka, but that's not the kind of commit we're talking about today. So we have the word commit. It means buhat. Does that make sense? Sabta niyo kani, simple kayo. Sunod. Now this word is dili kumen kani. Very similar. Commit. Lahi gamay ang pronunciation. Omit. Does anybody know the English word omit? My daughter Beth, how about that? The American. She only thinks she's a Filipina. And Mom Ruth probably knows. Does any Filipino know the word omit? Brother Nestor? That's it. What'd you say? Huh? Laktod. Here's the word I'm going to use. You ready? Oops. Let me try that again. Laktao. Is that the same as laktod?
Laktod, laktaw, pareho. Not lakaw, laktaw. It means skip. Diba? So we have commit and omit. Buhat and laktaw. Diya sa Biblia, na duwa ka klase sa sala. Now, not like venial and mortal. Dili ka na. Ang Diyos, dili maghimo niya na. Na duwa ka klase sa sala diha sa Biblia. Una, na ay mga sala sa commission. Commission. Ang mga sala nga buhaton nimo. What is a sin of commission? It means ang sala nga pinaagi sa pagbuhat. Buhaton nimo ang butang nga gibawal. Klaro ba? Kana ang sala sa commission. Means you did it. Ikaduha, nay, sa English, sins of omission. Kana ang sala pinaagi sa paglaktaw. Dili buhaton nimo ang butang nga gisugo. Sabtan ninyo ka na? Duwa ka klase sa sala. Sala pinaagi sa buha o sala pinaagi sa laktaw. And here's what I'm trying to say this morning. Alang sa Kristohanon, alang sa taong naningkamot gayud nga mosunod sa kapabuton sa Diyos. Listen to the statement. Ang mga sala sa pagbuha kanunay mosunod sa mga sala sa paglaktaw. Una, mobiya ka sa dalan sa pagkamatarong, dayon maglakaw ka diya sa dalan sa kadautan. Am I making sense to you this morning? Sa dali pa ka mo buha sa dautang butang, una kang mulaktaw sa maayo. Allow me to illustrate. Panaglitan. Sa dali pa ang Kristohanon mo inom og shot, una siyang maglaktaw sa iyang pagbasa sa Biblia sa pipila ka adlaw ug maluyahon na siya. Una siya nagbiya sa dalan sa pagkamatarong, naghunong siya, naglaktaw siya sa pagbasa sa Biblia. What siya nagplano mo inom sa shot, nagplano siya, just kajut lang, maglaktaw, busy ko, dayon sadya maluyahon na siya, hulog na. Ay, listen. Sa dali pa ka mahulog nga to sa internet pornography, una kang maglaktaw sa imong adlaw-adlaw nga panahon sa pag-ampo. Ang paglaktaw padulong sa pagbuha og sala. Ang mga sala sa paglaktaw mo una sa mga sala sa pagbuhat. Am I making sense to you this morning? In a minute, I'm going to prove it from the Bible. We're going to go to the New Testament. How about this one? Sa dali pa ka mo balik sa imong dautang barkada, una kang maglaktaw sa pagsimba sa pipila ka services. Sa dali pa ka mo sugod og kalibutan hong uyab nga relasyon, una kang maglaktaw sa imong walk with God, sa imong faithfulness to church. Sa dali pa ka mo gamit og makasakit nga mga pulong ngadto sa imong kapares, una kang muhunong og pagampo lang sa imong kaminyoon. Sa dali pa ka mo uyon nga mo apil sa dance team sa eskwela, una kang magtago sa imong pagkakristohanon dito sa eskwela. Are you listening to me this morning? The message is simple. The message is simple. I'm saying this morning, nga ang mga sala sa pagbuha, kanunay. Now, we're not talking about unsaved people. We're talking about Christians who are trying to follow God.
para sa mga tao nga nagasulay na ningkamo mosulod sa kabubuton sa Dios, ang mga sala sa pagbuhat kanunay giunhan sa mga salat sa paglaktaw. Say, Pastor Mike, can you prove that? Yes, I can. Turn with me to Galatians chapter 5, verse 16. Usahay, makadung ta sa bad news. Kabayan, sa pastor. It's happened here in Dapitan. Naitabo dari sa Dapitan. Sa una, uy, ang pastor, nag-cheatin siya sa iyang asawa. Na siya'y uyhab. Dili na siya pastor karon. O kita mga, na-shock yun ta. Paminaw, ang Diyos dali gayud ma-shock. Kaya ang Diyos nakakita, dugay na kanak nga pastor naglaktaw sa iyang paglakawban sa Diyos. Are you listening? Ang mga sala sa pagbuha kanunay giunhan sa mga sala sa paglaktaw. Maluyahon ka sa imong Christian life sa dali pa ka mahulog gayud. I'm not talking about the daily sins that we all struggle with. I'm talking about the sins we call big sins. When you stumble back into, mabalik ka sa imong daan bisyo mo. Like the Bible says, ang sama sa iro nga mabalik sa iyang sinuka. Sama sa baboy, mabalik sa lapok. Kana nga sala, kanunay giunhan sa sala sa paglaktaw sa imong adlaw nga Kristohanong kinabuhi. Galatians chapter 5, verse 16. Galatians chapter 5, verse 16. Kunana, say amen? This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Na ako nagsulti ni ini, paglakaw diha sa Espiritu, o kamo dali magtuman sa kaibog sa unod. So what do we see here? Walk in the Spirit. So kung dali ta maglakaw diha sa Espiritu, naglaktaw ta sa mga butang nga gisugo. Di ba? So if we keep this commandment, kung kita dali maglaktaw, he says, you shall not fulfill the lusts of the flesh. Dili ka maghimo sa mga daotang sala. It's right there. Ang sala sa paglaktaw, padulong sa sala sa pagbuhat. If we will avoid the sins of omission, we can also avoid what we call the big sins of commission. Kung kita makalikay sa mga sala sa paglaktaw, kita makalikay pud sa mga dakong sala sa pagbuhat. Let's read it again. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Na kung nagsulti ni ini, paglakaw diya sa Espiritu, o kamo dili magtuman sa kaibog sa unod. Unsay pasabot sa paglakaw diya sa Espiritu? Kana nagpasabot nga ikaw mutugok nga ang balang Espiritu mo puno o mangulo kanimo matagadlaw. Kanang ang pulong walk in the Spirit. The word walk is always the idea of adlaw, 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 adlaw. You listened to your pastor this morning. Ang kauswagan diha sa Kristohanong kinabuhi, dili usa kang event, dili usa nga event, a big, I had a big day in my life. Nagalagad ko sa Ginoo o kanamo ra sa mauswagon ko. No. Ang kauswagan sa Christian life, maong faithfulness. Adlaw. Consequently, failure in the Christian life is not the big sin. Ang kapakyasan sa atong Kristohanong kinabuhi, dali ang dakong sala. Kana ang resulta sa kapakyasan diya sa imong faithfulness. Walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. What does that mean?
It means you allow the Holy Spirit to fill you and lead you. But what does that mean? It means nga ikaw mo buhat sa mga butang nga motugo sa balang espiritu nga maglihok diha sa imong kinabuhi. So, pwede ba kung mga tanan ni mo karon? Nagalakaw ba ka diha sa espiritu? Nagabuha ba ka sa mga butang nga ang balang espiritu nagtinguha alang kanimo? Kamusta imong pagbasa sa Biblia? Kamusta imong pagampo? Kamusta imong pag-meditate kabahin sa pulong sa Diyos? Kamusta imong faithfulness sa church? Nagasunod ba ka sa iyang pagpangulo diha sa imong Kristohanong kinabuhi? O nagalaktaw ba ka sa mga saktong butang? The things you know God wants you to do, pero naay alibay. Wa ko'y time karon, sumulaktaw karon. Ang sala sa paglaktaw, padulong sa sala sa pagbuhat. Sa atong Kristohanong kinabuhi, natay duha ka options lang. Makalakaw ta diha sa espiritu, o makalakaw ta diha sa unod. Those are the two options. Kana lang. Iyosan. Kung wala ka nagalakaw diha sa espiritu, sa walay duha-duha, nagalakaw ka diha sa unod. Sigurado. Sigurado. Kung wala ka naghimo sa mga butang, nga magpadul nimo sa espiritu, mutugo siya, mupuno og mangulo nimo, sigurado nagalakaw ka diha sa unod. Ug karon punta ganang ko mapakita nimo asa ka padulong kung maglakaw ka diha sa unod. We just read verse 16. Walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the what? Tanaw ang verse 19. Galatians chapter 5 verse 19. Galatians chapter 5 and verse 19. Now, we're going to read down to verse 21. We're going to read it straight through in English and then in Visayan. Now, the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I've also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. I will explain that verse in a minute. It is not teaching works salvation. Wala nagtudlo nga maluwas ta pinagi sa buhat, ak mo pasabot. Let me read it in Visayan. Karon ang mga buhat sa unod, dayag, nga maukini, panapaw, dautang pakikilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Diyos, pagbaton og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagkasinabot, mga pagindigay, kapungot, panagbingkil, mga pag-alsa, batok sa gamhanan, mga pagbaton og sayop nga pagtuo, mga pagsinahay, mga pagbuno. Buno is murder, not throw. Buno is murder. Pagpatay, mga pagbuno, paghubog-hubog, mga paghudyaka, ug sama sa mga ingon niini. Mahitungod niini ako nagsulti kaninyo kaniadto, ingon usab sa akong gisulti na kaninyo sa miagi nga panahon nga sila nga nagbuhat sa maong mga butang dili makapununod sa gingharian sa Diyos. Now that makalibog ka na. Kay murag, huy, ang tao na daotong sala, dili maluwas. That's what it looks like, doesn't it? Pero tanawa, let's see here. Pila ka Kristohano na panahon naglusod siya sa pagdumo sa laing tao. Murag tanan. Pila ka Kristohano na panahon sa panagbingkil. Tanan. Those two are on this list. So kung kani nagpasabot, ang tao naghimo niya na what yun naluwas, maimpyerno siya. Kung kanang pasabot, kitang tanan maimpyerno. That's not what it means. Let's go back to the works of the flesh. I need somebody to help me here. Joe Mark tabangi ko.
You should hold this for me. Kinyang listahan sa mga works of the flesh. Tindog, dere. Dere ka. Alright, hold it up here. So, hold it up a little higher. Cover your face. Aron dali makita ang pagkamaot. There we go. Alright. Alright. Okay. Dere na ang listahan. Okay? We know it's not talking about salvation. Wala nagistorya kabahin sa kaluwasan. Nagistorya kabahin sa resulta kung maglakaw ta diha sa atong unod. Kung kita mo sunod sa atong unod, dili mo sunod sa espiritu. Okay? Unsang resulta? Unsa ang mga buha o ang mga bunga sa unod? Panapaw, daotang pagkikilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Diyos, pagbatong og abilidad sa pagpamarang, pagdumot, dili pagkasinabot, mga pag-indigay, I don't know that word, kapungot, pila ka Kristohanon, wala gayud kapungot. Kitang tanan usahay. Panagbingkil, mga pag-alsa batok sa kagamhanan, mga pagbaton ug sayop nga pagtuo, that's heresy, mga pagsinahay, mga pagbuno, paghubog-hubog, mga paghudyak ug sama sa mga ingon niini. Let me explain what he's talking about there. Here's what he's saying. Kristohanon, kung maglakaw ka diha sa imong unod, maghimo sa decision gibase sa tingwa sa unod, kana ang imong padulngan. Kana ang kinatumyan sa imong dalan. It sounds a lot like our text verse. Kinsa mobiya sa dalan sa pagkamataron, aron mo lakaw diha sa dalan sa kangitngit. What are we seeing here? Ang mga sala sa paglaktaw, padulong ni ining tanan. O kinang atong problema, dili ta mo tuo na kini mahimo sa atong kinabuhi. I'm a good person. I would never do that. Really? Sigurado ba? I want to read my notes because I won't say exactly what I'm trying to say here. Wala ka mahibalo kung unsa kadautan ang mahimo nimo kung magsugod ka og lakaw diha sa unod. Go back with me to Proverbs chapter 2. Proverbs chapter 2, verse 13 and 14. Proverbs 2, verse 13. Kung nana, say amen. Who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Kinsa nagbiya sa mga agyanan sa pagkamatarong, muhunong sa pagbuha og mayo, maglaktaw na sila sa sakto. Kinsa nagbiya sa mga agyanan sa pagkamatarong, aron mulakaw diha sa mga dalan sa kangitngit. Ang tanan daotang sala sa pagbuha, giunhan man sa mga gamay nga sala sa paglaktaw. And then look at verse 14. Who rejoice to do evil and delight in the frowardness of the wicked. Kinsa nagkalipay sa paghimo og dautan, og nahimuot diha sa pagkamasukihon sa mga dautan. Do you know what he's saying here? Kung mobiya ka sa saktong dalan, o maglaktaw-laktaw man. Kamay ra akong mga laktaw. Dali importante. Dali ko magbasa Biblia karon. Dali ko mag-ampo pipila ka adlaw. Dali ko magpabiling faithful sa church. Just kajut lang. Wa kaya diya sa kapadulong. There will come a day when you will rejoice to do evil. Masyak gayud ka unsa mahimo sa imong daotang kinaiya. O unsay sinugdanan ang mga sala sa paglaktaw.
So akong pangatana karon, naglaong ko, wala ko nagpalibog yun ninyo kabayan sa niyanak nga verse. I just felt like I can't ignore it, kay makalibog man. But focus on the message this morning. Kina akong pangatana. Unsa man ang gilaktawan nimo diya sa imong Kristohanong kinabuhi. Are you listening? Are you listening? Ang sala sa pagbuha giunhan sa sala sa paglaktaw. So unsa gilaktawan? O uban ninyo, wow, daghang pagbasa sa Biblia sa sinugdanan. Karong gamay na gyud. Maglaktaw-laktaw. Okay naman ko, wa kakabalo sa kapadulong. Karon natintalan na ang imong kasing-kasing sa mga daotang butang. Nga naman natintalan ko. Tungod naglaktaw ka sa mga butang nga mo palig-on sa imong kasing-kasing. Ang paglaktaw padulong sa pagbuhat. Unsa imong gilaktawan? Pagbasa sa Biblia. How busy ka ayo ko? Dili ka nang ang katarungan? Kanang pulong katarungan? Is that the right word? Katarungan? Ang sakto nga pang rason? Unsa imong gilaktawan ang adlaw-adlaw nga pagampo? Imong paglakaw ban sa Dios? Ang imong faithfulness sa pagsimba? Ang pagampo para sa imong kaminyoon? Ang paghatag sa imong tithes? Si ang yawa mag-convince ka nato, ang paglaktaw gamay ra. Dili gamay kay padulong sa dakong daotang na pagbuhat. So unsa imong gilaktawan? Wala ko kabalo. Ikaw ra. Ikaw ang Diyos. Delikado gayud ang paglaktaw sa atong kinabuhi. Walk in the Spirit. Paglakaw diha sa Espiritu, o kamo dili mo tuman sa kaibog sa unod. On every head bowed, every eye closed.